Sa sinugdan, walay bisan unsa sa kalibutan. Grabe gid kaayo kang ngit-ngit ang kalibutan. Kay ba mo sa kang ngit-ngit? Sama kung magpiyong mo, piyong gani mo. Naway makita? Ngit-ngit kaayo. Walay bisan unsa. Ang Dios ra ang naa. Wa may makita. Pero giunsa man pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan. Kay ba mo? Pinaagi sa iyahang pulong. Pinaagi sa iyang pulong. Unya, kay wala may bisan unsa sa kalibutan, usa niingon ang Dios mutungha ang kahayag. O mitungha ang kahayag. Pagsulti sa Ginoo, naa dayon. Usa, sunod. Sa ikaduhang adlaw, gibuhat sa Ginoo ang kawanangan. Kay ba mo sa iyong kawanangan? Unsa man na? Sky. Kawanangan. Diba? Diingon ang Ginoo, gibuha dayon. Ug unya, number 4. Sunod, sa ikatulong adlaw, unsa man na? Nagbuhat ang Ginoo og nindot kay nga buwak. Mga tanong, mga kahoy, unsa ilan nga ka? Lubi. Nay mga kahoy nga mamunga. Nasay mga kahoy nga ni mamunga. Unsa nga tanom inyo na ilhan? Lubi ra? Lubi ra ilhan dinhi. Kaya ba? Okay, 5. Kay sunod, sa ikaupat nga adlaw, gibuhat sa Ginoo ang adlaw. Wala, nakalimot na mo. Gibuhat sa Ginoo ang adlaw. Para sa buntag o kagabi. Unsay naay kagabi? Okay. Gibuhat sa Ginoo ang sun, kabuntag, kagabi. O, sakto. O, naasay mga kamituunan. Di ba nindot kayo? 6. Unya, sa ikalimang adlaw, may ba mo sa gibuhat? Hindi. Unsay nasa kawanangan? Wala, lumad ang bitin. Gibuhat. Sige, ako sa. Gibuhat sa Ginoo ang mga langga ug ang mga isda. Unsa may kulangoy? Isda. Mga langga sa hangin ug mga isda sa dagat. 7. Unya, sa ikaunang nga adlaw, gibuhat sa Ginoo ang mga hayop. Mga hayop nga naa sa yuta. Sama sa rabbit ug sa itoy. Di ba? Cute kaayo sa. Hala, daghan ang kayong mga itoy. Gihangyo na ko ang mga itoy sa paghilom. Cute kaayo sa. Hala, mga itoy, giday ni sila. Ang Ginoo, hanas kaayo siya sa pagbuhat sa tanang butang. Nakita niya nga maayo kaayo, di ba? Ug sunod, 8. Unya, kining mga hayop bisag nindot kaayo sila, pero wala sila espiritu. Dili sila makaampo ngadto sa Ginoo. Kita na mo pit nga nag-ampo sa Ginoo? Kita na mong hayop nga nag-ampo, di ba wala? Tungod kay gibuhat sila nga inana. Pero unsa man? Ang Ginoo nagbuhat og tao. Iyong siya buhaton nato ang tao. Sama sa ato. Uy! O gitagaan siya sa Ginoo og espiritu ug siya makaampo o makaistoryahanay sa Dios. Kinsa gani ang unang mga tao? Sakto.
Si Adan ug si Eva. Unya, nay. Di pa nalanginan sila sa Ginoo. Di ba? Gibutang sila asa dito sa garden sa Eden. Nindot kaayo dito. Grabe kayo kanindot. Unya, nagpuyog sila dito. Unya, nay, gibutang dito ang Ginoo nga special nga mga kahoy, duha ka buok. Ili, kahoy sa kinabuhi. Ang ikaduha, unsa to ang unang kahoy sa kinabuhi? Ang ikaduha, kahoy sa kahibalo. Unsay maayo ug unsay dautan. Unya, ingon ang Ginoo, dili pwede nga inyo ning kanon. Kay kung inyo ning kanon, mamatay gayud kamo. Kinahanglan maminaw ang tao sa Dios, pero wala naminaw. Ang tao wala naminaw sa Ginoo. Unsa man? Kay dito sa tanaman sa Eden na ay bitin. Ang bitin, isudlan siya sa yawa. Naa dito, ang bitin, ang yawa, nagtamuban nga bitin. Ano siya? Eva! Eva! Tinuod ba nga, dili mo pangkanon sa bunga sa kahoy? Inon siya, di tinuod nga mamatay mo. Kung mukaon mo anak, mahimo mong pareha sa Ginoo. Si Eva, niya, uy, nindot man kaayo. Busa, kung sa gibuhat ni Eva. Kuha si Eva. Kuha siya, ug iyang gikaon. Unya, iyang majunggi, hatagan ang iyang banag. Kuha siya ug gihatag sa iyaha banag. Isupak sila sa Ginoo. Tungod niya nga, unsa man? Nakasala sila. O gikan nila, unsa man, nahimong 11, nahimong makasasala ang tanang tao. Kaya nga naman, di ba kamo liwat mo sa inyong ginikanan? Kita sa nahimong liwat nila, makasasala, kung nahimo sa tang makasasala, tungod anak, nahimo na tang dautan. Ang kapo, unsa man? Hakot, sige away, dautan, kaayo. Unya, unsa man? Ilang kasing-kasing napuno sa biting, napuno sa sala. No, kaayo sa sala. Unsa man? Ang sala isulod sa ilahang kasing-kasing. O nahimong dautan kaayo. Unya, unsa man? Itudluan ba mo sa pagpakasala? Wala. Nahimo kitang nakasala kay makasasala kita bisag wala kita tudluin niini. Unya, God. Unsa may nahitabo? Ang Dios, balaan kayo ang Dios. Walay sala. Gihimo man ang tao nga suod sa Dios, pero tungod sa sala, unsa may nahitabo? Unsa man? Nalayo ang tao gikan sa Diyos. Nalayo siya gikan sa Diyos. Unsa may nahitabo sa tao? Buwag na siya sa Diyos. Kung unsa man, ingon ang Diyos, kinahanglan siya itampong sa impierno. Dito sa kalayo, nga dili mapalong. Dito sa puno sa kasakit, nga layo kaayo sa Diyos. Pero sa 13, unsa man, gihigugma ka sa Diyos. Gihigugma ka pag-ayo sa Diyos. Kung sa kaniyang gibuhat tungod siyang gugma, ipadala niya si Jesucristo. O, unsa man, si Jesucristo, maoy nagbayad sa atong mga sala, nagpakamatay dito sa krus. At pagbayad sa atong mga sala, namatay siya o gilubong, pero sa ikatulong nga adlaw, nabanhaw siya. Wala siya nagpabiling nga patay. Nabanhaw siya. Sunod,
Kasi bisan kinsa nga motuo ni Jesucristo unsa man makasasala pa ba? Kung motuo mo daw ni Jesucristo unsa man? Ang sala, iyan ang gibayran, ilansang sa cross ug siya ha mahimong balik sa kuyog sa Ginoo Santo. Okay, so bisan kinsa ninyo nga motuo mo dawat ni Jesucristo unsa man? Was sa may mahitabo niya ang siya mahimo nga anak sa Dios. Unya 14 si Jesus nabanhaw siya ikan sa mga patay. So usa ang mga nagtuo niya sama manamo ang mga nagtuo niya unsa man isugo sila sa Ginoo nga pagsangyaw paglakaw kamo o unsa man isangyaw ang maayong balita adto sa mga tawo. Okay, mao ka nang hinungdan nga kami naa diri karon para pagsulti ninyo sa pulong sa Dios. Nagpahibalo ninyo sa pulong sa Dios. Usa kinahanglan ninyong tuuhan ang pulong sa Dios. 15 ulahan ka kung tuuhan mo ang story karong gabi na. Ituon na ba kang Jesucristo? Unta, imong hinumduman ang iyahang gibuhat para nimo. Kaya naman, kung di mo siyang tuuhan na imong manluluwas sa Ginoo, tagaan ka sa Dios o panalangin. Giluwas ka niya pinaagi sa grasya sa Dios. Kini gasa sa Dios. O di ba? Gitagaan mo og gasa sa Dios. Kaya usa man ang gasa? Gift. Gikan sa Ginoo, libre. Dawaton ba ninyo ang gasa? Okay. Kami, nag-ampo mi para ninyo na inyong tuuhan ug dawaton ang gasa sa Dios. Yan naman, kaya kung inyong dawaton, kamo, mahimo mga anak sa Dios, o kung sa man, makabaton mo sa kinabuhi na gayon. Okay, so salamat.